Mayong buntag kani mo ako lang i-share ninyo no unsaon unsay atong mga panagang aron dili ta makabig sa lain nga sikta guys. So kasagara ang ubang mga sikta muduol na to sa atong panimalay. Kasagarahan yun nila yung pangutana. Una nila nga pangutana is luwas na baka. Kana nga pangutana muna silbing panagat nila no. Kung pangutanon ka na nagpasabot na siya nga gitiu mura ka og isda nga gitaanan og pukot ngadto sa unahan. Kung pangutanon kanila luwas na baka muingon rin ka dayon wala pa or muingon kag luwas na diha sila manukad guys. Diha mo na silbing sukaranan nila aron makabig ta nila sa ilang muadto rin ka rin sa ilang sikta. Daligon rin ka rin ingnon rin ka rin nga diri ka sa mua sulay o kuan aron makita nimo ang kahayag. Gamit din sila rin og kahayag. So nalang ko i-share ninyo unsaon pag likay niya. So sayon ra kayo guys sayon na kayo pagdipinsa niya. Ako daghan na kayo ang daghan na kayo mga sikta kabig kanako pero wala sila nagmalampuson dili ako. Usari atong buhaton bisan aron makadipinsa ta kinahanglan jud pod gihapon na magbasa gihapon ta og Biblia. Ang ilang Biblia nga gigamit pareha ra gihapon sa ato ang Biblia guys. So sa time gali nga pangutano ka luwas na baka kung gasigi ka basa og Biblia dili jud ka basta-basta makabig nila nganuman makatubag man ka sa unsay ilang mga pangutana. Makatubag ka, makadipinsa ka ug unsay ilahang mga isulti diha nimo. Kung maka dipinsa kanila dili na sila mobalik sa time nga sa panahon nga kabigon kanila. So dekas yadto ko sa amo ang balay o tana katulong hugna sila sa unang pag-anha maayo ilang kuan katulong hugna gipangutana ko nila og luwas na bako. Gitubag nako sila luwas nako. Nganong luwas nako kay gidawat naman ako sa Kristo. Dugay ra natong gidawat si Kristo guys, nahibalo na ta. O once gidawat na nimo sa Kristo, nahiuban na ka sa mga niluwas. So once gali kabigon kanila, so kung mutubag ka nga wa pa ka naluwas, makabig jud kanila. Pero kung mayo kag luwas na ka o barugan nimo ang imong tinuhuan nga si Kristo ra imong bugtong mangluluwas, dili na jud ka makakinahanglan pang makabig pa nila. Ano man nahibalo naman sila. Ug dili na kinahanglan pag debatihon pag maayo ano man ang ilang tinuhuan sama ra gyapon sa atong tinuhuan.
nagkinain-lain ng tagdoktrina, pero ang kapadulungan, kaluwasan, usari atong kapadulungan, musantok paghapon nga si Hesus ang atong tinuhuan nga mo'y nagluwas nato. So sa time gali nga anhion mo, pagutanon mo nga pangutanon mo luwas na ba ka, imo yung tubagon nga luwas na ka. Kung tana sila nganong luwas naman ka, kay gidawat na nimo si Jesucristo nga mo'y bugtong mangluluwas sulod sa atong kasing-kasing. So inaon na rin mo pagtuba guys, dili na sila magsamok-samok pa nimo. More ka to, salamat.